Mga igsoon, mayong hapon no sa atong tanan. So karon mga igsoon, paabot ra ko diya sa inyo. Nara ko i-share da ninyo mga igsoon bahin sa kinabuhi ni Prophet Jonah mga igsoon. Diya sa Old Testament, the book of Jonah. Sa dihang gitawag sa Ginoo si Prophet Jonah mga igsoon. Nga sangyawan ni Jonah ang mga tao sa Ninibe tungod sa ilang pagkadautan, pagkamakasala, aron nga mausab ang plano sa Ginoo sa Ninibe. Kay kining Ninibe mga igsoon, silutan kini sa Dios. Tungod kay nakita sa Dios ang mga tao niini nga lugar, niini nga dapit nasobra na ang ilang pagkadautan ug pagkamakasala. Gusto na sa Dios nga pamatyon ang mga tao sa Ninibe mga igsoon tungod sa ilang pagkadautan, pagkamakasala. Apan gikaluy-an gyapon sila sa Dios. Naluoy gyapon mga igsoon ang Dios sa mga tao sa Ninibe. Ug tungod niya na laktod na pagkasulti, iyang gitawag si Prophet Jonah nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao sa Ninibe na manghinulsol sila sa ilang pagkadautan, pagkamakasala diya sa atubangan sa Dios, aron sila pasayloon ug mausab ang plano sa Dios nga unta iyang silutan o pamatyon ang mga tao sa Ninibe tungod sa ilang pagkadautan. Ug tungod niya na mga igsoon, sa diyang gitawag si Prophet Jonah sa Ginoo nga magwali sa pulong sa Ginoo ngadto sa Ninibe sa mga tao sa ilang pagkadautan. Sa may gibuhat mga igsoon ni Prophet Jonah, wala siya musugot sa sugo sa Ginoo. Inay walihan niya ang mga tao sa Ninibe. Nulayo siya maigsuon sa presensya sa Dios si Prophet Jonah. Niadto siya sa Tarsis, misakay siya barko didto. Ug tungod ni ana, nagpadala ang Dios og dako nga unos sa maong barko. Ug nadamay ang mga tao na inosente niadtong barko. Mga tripulante mga igsoon nga sakay ni anang barko ha. Ug tungod ni ana mga igsoon, nagpabilin gihapon ang kaluoy sa Dios sa kinabuhi ni Jonah. Si Jonah maigsuon ang hinungdan nganong dunay unos nga miabot sa maong barko. Nangalisang maigsuon ang mga tripulante, ang mga sakay nini gipanglabay nila ang mga kargamento sa maong barko dito sa dagat nga aron nga ang barko dili maigsuon malunod tungod sa kusog sa unos o kadagko sa mga balod sa kadagatan. Apan sa ilang pamlimbasog mga igsoon nga makaadto sila sa higad, dili malunod ang ilang barko nga gisakyan. Mas nikusog mga igsoon ang unos ni atong barko og nagripa sila kung kinsa hinungdan sa maong unos o sa dagkong balod. Katalagman nga ilang nahiaguman mga igsoon. Og si Prophet Jonah ang nahitungdan sa maong katalagman nga ilang nahiaguman mga igsoon. Og tungod ni ana, nisulti si Prophet Jonah mga igsoon na siya ang hinungdan nganong dunay miabot nga katalagman, unos o dagkong balod sa maong barko. Giingnan ni Prophet Jonah ang mga tao na itambog ko ngadto sa dagat aron mubanos ang kalinaw nining barko, aron dili kini siya malunod. So laktod na pagasulti mga igsoon, ilang gitambog si Prophet Jonah mga igsoon dito sa dagat tungod kay siya ang hinungdan
Si Jonah ang hinungdan sa maong unos katalagman nga nahiaguman sa maong barko. Ug tungod niya na maigsuon sa dihang ilang gitambog si Jonah dito sa dagat, nagpadala ang Dios og dako nga isda aron si Prophet Jonah maigsuon lamyon o kanon sa dakong isda. Unsa may gibuhat maigsuon ni Prophet Jonah dito siya sa dakong tiyan, sa isda. Dito siya maigsuon sa tiyan sa dakong isda. Ang gibuhat ni Prophet Jonah, nagampo siya sa Ginoo tungod kay wala siya musugot sa sugo sa Ginoo. Apan nagpabilin ang kaluoy sa Dios sa kinabuhi ni Prophet Jonah. Gipaminawan sa Dios ang mga pagtuaw, mga pag-ampo ni Prophet Jonah maigsuon na siya nakasala sa Dios. Si Prophet Jonah nang hinulsol, nakasala siya sa Dios kay wala siya musugot sa sugo sa Ginoo. Nagampo siya maigsuon dito sa tiyan sa dakong isda. Unsa may gibuhat sa Dios? Gipabalik maigsuon si Prophet Jonah didto sa Ninibe aron ang tawag sa Ginoo sa kinabuhi ni Prophet Jonah matuman. That they are fulfillment the calling of the life of Jonah, aron matuman gayud ang pagtawag sa Dios sa kinabuhi ni Prophet Jonah, aron ang mga tao masangyawan, mapahinumduman na sila nakasala, nakahimog dautan at tubangan sa Dios. Laktod na pagasulti maigsuon, ang dakong isda miadto sa baybayon giluwa si Prophet Jonah dito sa baybayon maigsuon. Og dusugot na si Prophet Jonah sa sugo sa Ginoo. Iyang gisangyawan ang mga tawo sa Ninibe sa ilang pagkadautan nga kinahanglan sila manghinulsol, mubiya sa ilang pagkamakasasala aron ang plano sa Dios nga pamatyon ang mga tao sa Ninibe mausab